Unsaon nimo pagkahibalo nga imong tinuhuan naka-align sa pagtulun-an ni Ginoong Hesukristo? Sige. Maila nato nga kanang iglesia iya sa tuang Ginoong Hesukristo. Pinakauna syempre na ay koneksyon sa tuang Ginoong Hesukristo. Buti pasabot kanang maong iglesia ato ang masuta or ato ang matrace ang iyang kasaysayan gikan karon nga panahon paatras sa atong Ginoong Hesukristo kay dili man bakakon ang Kristo nag-ingon nga ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So buti pasabot walay gutlo sa segundo, minuto, adlaw, oras, semana, bulan, tuig nga muhunong ug uban ang atong Ginoong Hesukristo niining maong iglesia. So gikan sa pagkatukod 33 hangtod karon kanang maong iglesia existido, naglungtad na. So kung na ay mga iglesia nga nag-angkon nga sila iglesyang gitukod ni Kristo nya pagka maniboto lang sa 15, 16, 17, 18, 19 hangtod sa 20th century angkon nga sa tinukod ni Kristo magpabili ng bugos karon may koneksyon kang Kristo. Isang pagkamilyon mo magbasa ng Biblia, kamilyon mo muangkon anong nakasulat sa Biblia, magpabilin mong bugos ano man kay wa mo may koneksyon kang Ginoong Hesukristo. Ginoong Hesus nag-ingon pinaagi sa sumbingay diya sa Matthew City 15 ngadto sa 20 nga daghan kayong mga mini nga propeta karon ug Tinuod kaayo nga daghan gyud kay nga mga mini nga mga propeta nya syempre gisulti sa tuang Ginoong Hesukristo nga sa ulahing mga adlaw. So buti pasabot kanang maong mga mini nga mga propeta, mini nga magtutudlo manungha na human mukayab ang ato ang Ginoong Hesukristo didto sa langit. Nya remember ang Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, iglesia magitukod sa tuang Ginoong Hesukristo. So therefore dili siya mo igiingnan ni Kristo nga mini nga propeta. So ang mini nga propeta kanang ulahing mutungha, ulahing nga tawag ini mubuto sa simbahan nga gitukod sa tuang Ginoong Hesukristo. Ang pangutana ano sa din ang buto ning mga sulpot, ning mga born agoy, mga protestante ug uban pa. Nang buto na sila naa ng Iglesia Katolika, Apostolika Romana. So buti pasabot tama ang gingon ni Kristo nga sa ulahing mga adlaw na mga mini nga mga propeta manungha ug kining maong gitawag og mga mini nga mga magtutudlo, mini nga mga propeta mo nang ato ang reaksyon ng karon usa na. At the same time kanang mga pundok gawa sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana mao na tong mga tawag ining mga mini ug mga bakakon nga mga magtutudlo aron paglingla sa makalag sa mga tao ilugon nila gikan sa iglesia gitukod ni Kristo pagkauman ilang ang kunon nga ila kay kuno maluwas po daw pag naa daw kuno sa ilang iglesia. sa bersikulo 20 nag-ingon siya busa mailhan ninyo ang mini nga propeta pinaagi sa ilang binuhatan. Tinuod gihapon na nga naman tungod kay ang binuhatan sa iglesia gitukod ni Kristo pagsanto sa gitawag og kalag. So mao nang dili gid pwede nga mawala kining maong iglesia gikan sa unang siglo hangtod karon. Ngano man kay kung mawala ning maong iglesia ang mahitabuan na way kalag nga masantos, way kalag nga gitawag og maluwas mo nagbitbit sa kaluwasan nga gihimo ni Kristo didto sa krus. So buti pasabot pag naay mga pundok manungha lang sa 15, 16, 17, 19th, 18th to 20th century kanang mga iglesia nga wa mulungtad gikan pa sa unang siglo hangtod sa ika-15 ka siglo ay bugos na, fake na. Nganong tawag ining fake man kay wala man nagbuhat sa makaluwas ng buhat naghihimo sa tuang Ginoong Hesukristo. O ikaduha nga tawag ining punto gawas sa buhat sa gitawag og pagsanto sa gitawag og kalag mailhan nato nga mini nga magtutudlo na tungod sa ilang gibuhat nga pagpatay sa mga kalag sa mga tawo nga naa sa sulod sa iglesyang gitukod sa tuang Ginoong Hesukristo mo na nga maningkamot gyud sila og pangabig sa mga Katoliko nga mga inosente kuhaon nila sa ato ang gitawag pundok ipaadto sa ilha ipaila nga katong ilang pundok iya ni Kristo pero wrong mali ngano man ika mga punduka basta gawa sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana gitukod ng mga tao gitukod ng tawag ining mga mini nga mga magtutudlo mga bugos nga mga magtutudlo aron paglaglag sa mga kalag sa mga tao paadto dito sa impyerno. Subuti pasabot kanang maong mga tawhana kanang maong mga punduka murders of souls na mas kuyaw pa na sa gitawag og pampatay ngano man kay uban pisikal ang pamatyon kana sila kalag gi pamatyon buhi pang ilang lawas nasulod sila sita pero ang ilang kalag patay na. Igsuon karon naay nagpaila nga tinukod sila ni Ginoong Hesukristo pero og tan-aw nimo ang ilang binuhatan imong makita nga grabe gyud kang hilad. I-search nimo ng Inquisition kung dili ka motuo sa ilahang pagtulunan patyon gyud ka. Mo na ni klaro nga tawag ining story sa mga pastoy. Abi ninyo ngano gihimo nilang puhunan kanang gitawag og Inquisition kay ang ilang una-una pagpamatay daw kuno ng Inquisition. Katawa lang ta sa definition pa lang sa word ng Inquisition mali na sila.
Ngano man kay ang word nga inquisition ang buti pasabot ana inquiry, to inquire. Nya at the same time, yes, ang simbang Katolika mo ay naghimo ni ining moong gitawag og tribunal or ni anang moong gitawag og korte kung mahibaw-an kang irihis ka, pasabot na ng irihis nagtudlo kag mga butang nga gitawag og dili pagtuo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, ang pinakabug-at nga sidot nga ihatag ana is excommunication. Tanggalon ka pagkakatoliko. Unya kung nagbasa ni si Pastoy kini nga tumigo nga tawag ini nagpaila nga kaning nagtudlo daw kuno sa gitawag og insakto kung nagbasag yun ni sa tawag ining kasaysayan na ay rason nga nung gipatay sila og kinsa ang nagpatay. Dili ang simbahang Katolika mo ay nagpatay, kun dili ang nag-execute sa ilaha kadtong gitawag og gobyerno. Ngano man kay ang mga irihis kaniadto sa mata sa gobyerno rebelde. Bisan gani sa to ang nasod ang tawag ini nga rebellion, ang bugat nga silot ni ana is death penalty or capital punishment. So mo nang kaniadto kay rebelde man sila sa mata sa gobyerno, dakpon sa gobyerno after a trial dito sa tawag ini nga tribunal sa inquisition, dakpon sa gobyerno i-trial na pud og usab unya kun di gyud siya mo deny sa iyahang dili gyud niya i-deny or di gyud niya tawag ini nga iyahang kanabang i-deny ang iyahang gitawag og pagkairihis. So ang mahitabo ana silutan sa gobyerno sa silot sa kamatayon. Di lang simbang Katolika kami naghimo ana. Nya butbut po nang giingon ni tawag ini ni Pastoy nga mingon sila nga pag di ka mo tuo sa pagtuo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, patyon ka pag sure ninyo pagbasar go magtarong nga tawag ini kasaysayan ayaw na puro story. Inyo pag yun ang tawag ini bakakan ng inyong mga membro aron dagko mog 10%. Mao na nga sa panahon sa mga Espanyol, si Magellan dinhi, kung dili ka mo tuo sila ang pagtulunan, impas gyud ka. Gahimo na po ni story ning Pastuya ni. Sa mga kakita na sa panahon ni Ferdinand Magellan is patyon ka kung dili ka mo tuo sa pagtuong Katolika. Story ni tawag ini Pastoy ambot og kinsa kay asa ka siya naka dungog ana nga chismis sa pag-abot ni Ferdinand Magallanes patyon ka og tawag ining dili ka mo tuo sa pagtuong Katoliko. Wrong, mali. Ang tawag sila conquistadores, dili invaders. Pataka lang. Sumala unsa ilang gibuhat ngadto kang Lapu-Lapu, wala mituo si Lapu-Lapu, mo na nga nakigpatay sila ato. Another story, ano sa man hitabo nga nawalihan sila Lapu-Lapu aron makaingon sila nga gipatay sila Lapu-Lapu aron tawag ining wala mo dawat sa pagtuong Katoliko. Asa naman tan unsan yung ipangbasa comics? Ano sa nahitabo nga sila Lapu-Lapu ni Sukol tungod kay ipugos ang pagtuo sa mga Espanyol ana nga panahon? Pataka raman tawon mo ay mo tawag ining pataka tudloin ninyo insakto ang inyong mga membro aron na tawag ini mutuo sila sa inyo og kabatuoran. Dili kay mag-imbento mo og tawag anang story pagbasa mo tarong og kasaysayan. Pagbasa mo tarong og kasaysayan, si Fernando de Magallanes ni abot sa gitawag og Pilipinas sa diyang niabot sa dito Mactan, nagtuo sa gitawag og sa Lapu-Lapu nga ilugon ang ilang lugar dito kay ang pagtuo ilugon. Pataka lang.